na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. Manami og simba, guys. Mana po may pamahaw diri sa second floor sa convent. Yan. Nawa, guys, dahil mo bata, gay-gay ka sa lamisa. Daw cellphone. Kang Ate Marilyn nga cellphone yang gigamit, guys. Pwede nigi. Day mga pagkaon no, sa lamisa, guys. Marilyn. Unsa imong gitanaw, be? Bibe, say gitanaw ni Bibe. Bi. Tanaw sa ba? Shh. Shh. Unsa? Salida. Magbong ka, ha? Salida jud karon. Tanata ato ta sa silong ta kaigang ka jo. Tanata. Tiyatag na natin Marilyn uy. Dato ta silong ta tan-aw ko karton. Uy, ari ko sina dayte wag gisiradan. Awa sirad eh. Hinay. Ato na. Ato sod dito, pisina. Asa sod. Kinsa may puti. Kinsa may puti. Ta. Ingon na ba na siya? Ingon na ba na siya, oh? Be, kisa na. Kani ba? Si, mamo. Yes. Muna naon paghugas, guys, sa mga candle bottles. Kay utruhan na po ng sulod o wax para sa church na po gihapon ni, guys. Na, guys, gagama sila og kuan stick para sa kuan kanang stick nga candle para sa kalag-kalag All Souls Day. Guys, dia gari din na sa para sa kuan stick nga candle. Anja. Kuan, guys, ni Bermay na lang sa kuan, guys, ha, kanang cover sa lamisa kay pobre lagi, guys. Oy, mugto lang nag-business min kandila, guys, sa kapalit mi og kanang cover sa amo ang kuan. Pero sige lang, guys, kay tugas mo ni, guys. Bawi mo sa Ni Bermay na lang sa background, guys, ha. Ja kaning mga lingkuranan, guys, tugas ni, guys. Pero kuan ni kanang kabilin pamana. Ditaw, guys, no. Dara. Yasa man ang 50. Humana o gama, guys. Jay plaster na ni namo sa gawas. Plaster na ni ito sa gawas, guys, kay maggama na mi og kuan. Stick nga kandila. Ay nako. Sigara kayo, bawa. Yan. Ayaw kay tawag mo si Rina. Ayaw kay bawal si tawag. Alas 3 sa hapon. Yawa mo hilak na lang ko. Are ako ra isang kapunot. Serison puyo oy. Bukan yang kuya itu, bubuyuk dia. Tingnan niya puyo oy. Kalain ba nimo? Mas lain ka. Mana ini betang ka son? Ha? Mas lain ka. Tingnan sila na wow. Ako jud ha. Puro mo na nagmaon. Tingnan si Wilson. Anak mo siya. Tingnan si Wilson. Ay kung
Kalingawi ba isa? Wala man joke ra or gaon sa kain na nagkaon. Ino kung mo bitaw joke ra mo ulit niya hapon. Buat na. Di atay sigulian man food ko. Siya ha ha ha. Siya son haminaw di ay usay uyab. Siya yawa ka bawal di ay mingawon Charles. Kisay gimingaw si Rina. Kami penguasa dan pun pada lama tilba dawit pahanan to. Al penguasa na gabi ini siya. Nawil sila na isa. Ingon siya. Ingon si Rina. Ha ha ha. Sorry na ba ayaw nakasuko na ko ni sorry ra ko about sa kunbo na to katong kuan lagi basta sorry na oy. First coat. Son, Muna siya ang first coat, guys. Ha? Candlestick. ikaw sa son oh. Ang son doon tayo son. Inom. Second coat. Viral lumayan. Pinde. Viral to, matulpo to. Kung magpatulpo, Bisan pag ma-viral niya, igura viral pero dili matulpo. Kugway mo, ato pero ka, sige. magpatulpo ka. Dito ma-viral, oy. Ato ka Manila. Kisa may mo kuninit at tug. Ka Manila siya mukha. Third coat na ni siya, guys. Fourth coat. Uy, ayaw. Lolo. Ayaw, be. Kuha na nagunagang? Oh. Sila rapod. So guys, ugma na nako ipakita ang kuan finished product kay dahil ko gibuhat guys. Diyawa na nako nasumpay yung video. Time sa muang mga tanom. Kay giihaw na sila guys. Jaday mga bata guys, mga badlungon kaadyo guys, magsigig panggiaway. Oh, kanang punuan. Ma, dako na kuan mao, sikwa. Na, anay sikwa bitaw, wa ba ka kita? Oh. Dako na oy. Dapa. Oh. Na bagong bunga sa sikwa guys. Dapa oh, duha ka buok na. Ayaw na ka dili kanay bubuki. Kanay mo kanang ud guys. Manguha ko ron og okra guys kay daghana og kuan guys. Nanapoy pupunon. Kano sa mo na mo po ma? Agray sakita oy. Diyan na po'y pupuno no, tagas na. Dali kayo oy niya. Aray! Dangog. Nakita na pugog bunga sa huwang ampalaya guys da. Bago na pong bunga guys. Dara! Bagong kuhan. Ikaupat ni nga bunga guys. Diyo pa pusta kay mo bukuan pa man siya guys. Mo kanang say nga na bukad pa man ang iyang buwak. So dili pa puston. Sig pangasaba si Mother Dear sa mga bata kay wa man nabuhi agahuang kuan oy, agahuang pitsay. Gidaog man sa mga kuan. Mo na siguro to siya nga kuan oy, wala na siguro to nga pitsay. Maot guys kay wa na kuan ang pitsay nga honggi
Sa buwag ani, wa, jamo, ay na hims. Timor! Timor! Timor!